Uy, kabisaya, balik tulo na gali ka bulan, hali sa nagpatanong kita sa mani. Hindi totoo yan. So, ato na siya na anihon. Harap na! You're dancing to the music with exclusive mix by DJ Razor. This is the mix of DJ Razor. Bali amin yun ito, manihan. Ano yung tanda na may kino sa sinagtubo ulit yung sulit na mani? Ate yun? Hindi totoo yan. So, ibig sabihin, ini may unod na. Oh, ito. May unod na ini. Hindi totoo yan. Kaya lang ini, saya nga sa iba na wara ka kabuo. Ini mga gagmay diyo. Para kabuo. Bali pantulo na nakabulan hali isang gin pugas ta ini naman ni Didi sa aton gabay na umat. Wow. Ito sayang nagturubo na ang iba. Tatong pa kitaon. Tulay dito pampa taba. Ini pa. Sudpa ka puno. Till it's cool, just cool, into the mouth. Nice. Uy. Hindi oh. Ina may manay na ina. Wow. Tigas na. So ato na ini. What? What the fuck? Anihon tanan. Inay lang. Yan. Amot ko ini na ang aton nakuha hali sa aton uma.